Siguro, napapaisip ka kung saan nila kinukuha ang kanilang tapang. Ang sumagot sa tawag ng nangangailangan. Ang hindi umatras kahit malagay sila sa panganib. Ang baliwalain ng kaba makapagdala lang ng saya. Ang tiisin ng hirap para sa pamilya. Ang magmalasakit na walang inihintay na kapalit. Lumalabas na lang ng kusa. Hindi pilit. Saan nila nakukuha yun? Saan nga ba kundi sa isang taong minahal sila ng higit pa sa sarili? Dahil sa kanya, natuto silang maging matapang, maging masaya sa gitna ng hirap, at magmalasakit ng kusa. Hindi pilit. Galing sa puso. Galing kay Nanay. Dahil sa kabutihang nakuha nila kay Nanay, lumaki sila ang mga bayani. At gaya nila, marami pa sa atin na patuloy na pinapalaki sa gabay at pagmamahal ng isang ina. Para sa lahat ng ito, maraming salamat po. Ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may maseselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Mayong hapon, mga sukintig paminaw, huwag tigtanaw ning atong tulumanon sa kahaponon. Handumanan sa kagahapon. Mga matamis o mapait nga kagahapon. Mga bunga sa binhi sa atong kinabuhi. Mga kaagi nga naghatag na tugkusog aron sa pagpadayon sa atong pakigbisog. Mga sugilanon nga angay natong matmaton kay kining tanan puno sa pagtulunan. Mao kini ang atong handumanan sa kagahapon. Kita makaingon sa atong kaugalingon na kita angay magmalikon. Magmalikon sa mga problema nga nitabon sa atong kalipayon. Mga problema nga wa damha, mga kasakit nga nahimong mga kangitngit, mga kagahapon nga nahimong dulom sa atong kaugmaon. Ug tungod sa mga problema nga nagkadaiya, usahay kita mawad-an og gana. Ug mao kini ang sugilanon sa tuang letter center. Mayong hapon sa tanan, tigpaminaw, intulumanon sa kahaponon. Itago lang po sa pangalan na Tonyo, 28 anyos, but still jobless pa until now. High school pa lang po, active na po sa mga school activities. Sa tinuod lang, usa ko honor student sa akong eskwelahan pag high school.
hangtod nga ni-graduate ko. Since high school, life man ang the best part sa atong life. Dito na ko nagkailang akong first nga itago lang nato sa ngalang Iska. Kay mao man na ang akong tawag sa iyaha. So siya ang akong gihimo nga inspirasyon. Mao ang nag-focus ko sa pag-eskwela nako. Pero pag-abot na mo college, nagbuwag mi. Kay tungod lang di nako kaya ang LDR relationship. Kay siya ni Larga og Leyte. Sugad ato wala na kay contact sa niya until now. Og tungod pud ato, wala na ko mag-focus sa akong pag-eskwela. Maong nabagsak ko sa akong scholarship na mao hinungdan nga wala na ko mag-eskwela og balik. Tuig 2017, nakatrabaho ko sa usa ka call center company. Wala palay bulan ko nagtrabaho sa call center na adayon ko'y nagramdam sa kuha na babae. Itago nato sa ngalan na Sang-Sang. Na Sang, yeah. Duha pa lang mi kabulan nag-date-date. Gisugot ako niya. Siya usa ka registered nurse. Upila lang kabuwan mi nagkakuyog dito sa office. Nag-decide siya nga mag-transfer na lang sa kumpanya. Ug dito na pud mi nag-decide nga mag-live-in. Hangtod niya nakaabot kog 1 year sa call center, wala gihapon min natigom. Mao nag-decide siya na iyang gamiton ang iyang profession. Pila pon mi kabulan nagsigig lalis tungod sa iyang desisyon. Pero niabot gyud ang time nga nisugot ako. Kay nakabantay pud ko nga wala gyud mi tigom. Kay kadtong mga panahon na nag-abot ang among problema. Ang iyang igsoon na diskrasya sa motor ug ang akong papa na-admit sad sa ICU. Balik tuig 2018, nang-apply na siya as nurse pero dito sa Batangas siya ma-assign. Wala ko'y mabuhat kay kami puros mga problemado. Ug sa kaadlaw, niya pag-apply, nadawat na siya. Ug after 1 month, nilupad na siya padulong og Batangas. Ug dito na po nagsugod ang akong kahadlok kay basin maparehas sa akong first love ning among padulngan. So akong gibuhat na nanghit ko sa akong papa na moapas ko. Moapas ko sa akong uyab dito sa Batangas. Bisag sakit sa akong dughan nga biyaan ang akong amahan, kay need pa man niya og helping hand atong panahona. Pero wala na ko nagpapugong og nisunod ko kay nagtuo ko na siya ng akong forever. March 12, 2018, naabot ko sa Manila, kadlawang dako. Dako kayong akong kalipay na nakita ang akong pinanggang tao. Siyempre dili kalikayan ang hugs and kisses. Abi nako na pag-abot nako dito sa Batangas, makakita ra kog trabaho dayon. Apan nasayop ko.
lisod ko di ay mangitaw trabaho dito. So nagtambay kong tulo ka bulan, usa ko nakakita og trabaho, walang akong uyab, tudok tayo ato nga time. Until nabot ang adlaw nga gitawagan ako sa call center company. Kung nga dool rap dito, huwag dako na akong pasalamat kay nadawat ko. Todo support sa tao ng akong ang among mga nabilin sa Cebu ug Davao. Siya di ay lumad nga taga Davao. Hangtod nga naabot panahon nga nag-away mi. Kaya nag-apply di ay siya ug para Saudi nga wala mananghid sa kuha. Ug dito lang nako nakita sa iyang email. Usan na siya katuig sa ospital nagtrabaho. A month after niya pagpang-apply, itawagan na siya sa agency na iyang di-applyan. Og dito nakaguol, naguol kog maayo. Gi-explain niya sa kuha ang tanan kay para daw sa among ugma ang iyang gibuhat. April 2019, nag-go with the flow na lang post ako sa iyang promise nga walang iwanan. Hangtod nga nag-render na siya sa ospital, og 1 month gikuyugan nako siya sa tarang niyang lakaw. Hangtod nakaawol nako sa akong trabaho. Hangtod nga naabot ang adlaw nga nilupad na siya pa Saudi. Wala ko yun na buhat atong tungo ra sersyan, kundili natulala lang ko sa iyang atubangan while nagilak. Dili ko katuo nga maabot rasing atong among ang akong gibuhat nga effort para niya. Nagstay pa ko sa Batangas ug usa ka bulan nga wala nako ingnan akong papa na nilalagyan na siya og Saudi. Hangtod niya na uli ko sa Cebu nga luhaan. Pero naagya pa may komunikasyon. November 31 ko nakauli sa Cebu. Gisultian na ko si Papa sa mga panghitabo dito sa Batangas kung asa ko nagpuyo. Ug about sa iyang paglupad, nihilak lang si Papa ay kabalo na siya sa pagdulngan. Siguro gi-advisean lang ko niya nga tatagan ang akong kaugalingon. Second week of December, na-admit og balik ang akong amahan. Pero super critical na siya. Wala ko kabalo kung unsa akong buhaton ato nga panahona. Kaya wala ko trabaho o wala po ko'y saving. Wala pa na ko siya makontak ato nga time. After 1 week, masige kong contact o nireply na siya sa aking email. Kaya matod pa niya, wala daw messenger dito. So Skype lang mi mag-istorya. Nagpadala dayon siya og kwarta para sa akong papa. Kaya balo ko sa siya nga imahal jud ko niya. Og December 23, nakagawas ng akong papa sa ospital, pero paralisado ang iyang pikas nga lawas. Igo lang itulo ang akong luha kaya wala ko'y mabuhat. Si Papa dili pud kadawat sa iyang sitwasyon. Mong every time nga mulakaw mag-wild siya sa iyang ibuna lang iyang ulo sa bumbong. Kada adlaw siya nag-therapy. Pasalamat namong tanan nga before iyang birthday, December 28,
nakalakaw na siya. Pero murag wala na siya'y panimuot. December 29 ang iyang birthday. Naa siya'y gingon nato nga Alzheimer na siya. Kusog na kayo manapat papa namo dili na siya kailan namo tungod daw kay natandog ang iyang ulo sa sigin niyag parok. Naabot ang iyang birthday, nag-celebrate May sa dagat. December 30, si Papa nag-wild na kaayo. Iyan ang panggubaon ang mga gamit na iyang makuptan kung gusto ay ibunal pa niya. December 31, sa buntag, mga alas 7, wala may kabantay na kagawas ni Ice sa balay. Dito na lang may nakibalo, nag-ipokaw mis among silingan ng among amahan na abot na sa krasada. Pero duha na kaoras ang ilabay, kaya alas 9 na may nakabalo. Huwag perting kagubot na mo atong panahuna na wala si Papa, kay dili na namo makita siya. Bisag asan na lang ni naabot para makita siya. Pero wala gyud. Nagabiin na lang wala gihapon siya makitaan. Nag-decide na unta ming magpa-blatter. Pero 24 hours pa man di ay pwede. December 31, ni-decide ang akong manghod nga muli sa ilaha, sa Pardo, padulong south. Thanks God, nakita nila si Papa dito nga luya kaayo. Huwag na ay mga bunog sa naw. Tingal daw kaayo si Papa, hangtod nagbuto-buto na para New Year, si Papa naapa dito. Nanawag ang akong manghod nga ila nang nakit-an si Papa. Murag dili ko kasabot sa akong gibati. Nagilak postago nga nalipay. Naabot na sila sa balay nga mingaw na ang dalan, pero si Papa luyak na kaayo, gutom na daw siya. Dili na ko matanaw ang akong Papa sa iyang sitwasyon. A day after that nightmare, mura nagbalik na si Papa sa iyang kaugalingon. Nabalik ang iyang pagkasweet o loving nga amahan sa amoa. Which is very shocking. And after a week, January 11, naglubog si Papa o balik. Murag na paralyze siya o balik. Super shocking kaayo ang nahitabo. Maglisod na siya istorya hangtod nga niabot ang adlaw na akong gikahadlukan. January 15, before sa iyang birthday, before sa akong birthday, ipukaw na ko Papa para kaon niya pamahaw. Napakaon pa na ko, pagkahuman, ipahiga na ko siya sa akong bukton. Ugi istoryahan na nangayo na sorry sa iyaha. Tanan-tanan na kong sala, istoryahan po na ko siya na birthday na ko ugma. Pero nahibulong lang ko na wala na maglihok ang akong amahan. Ug nitulo na iyang luha sa akong bukton. Maong napayawan ko o nanawag ko sa mga silingan para mutawag og ambulansya. Pero sa pag-abot sa ambulansya, death on arrive nas Papa daw, pero gidalap gyud nako sa ospital. Same gihapon ang ilang giingon nga DOA. Mura ko gibagsakan tanan sa mga panghitabo sa akong kinabuhi. 2020 is my worst year ever after atong mga panghitabo. Nag-decide ko mag-apply para sa gawas.
bisag nakaburol pa si Papa para lang pawala sa kamingaw nga nahitabo sa akong kinabuhi. O January 26, gilubong akong amahan na murag galupad ang akong unahuna. Sakit kaayo nga dili ko kasabot. A day after gilubong akong Papa, nanawag na ko ang akong giaplayan para sa gawas. Nanaan ako interview sa employer inig ka February 1. Sigura ko ni okay kay lupad pa kayo ang hangtod na naabot ng adlaw sa akong interview. Wala ko kabalo na nung nadawat kod ko kasi giramang kog okay o yes ato nga time. Mautog gisultian kod na ko ang akong uyab atong panghitabo o about sa akong paglarga. March 14 nilupad ko para Manila ug ahat. Ato kay lockdown na sila ug 15. Bisag asa na lang ko mangutang atong nga time para lang makalaraga ko ug March 18. March 18 ang among flight padung ug Dubai. Pero daghan na kaayo ming bad news nga dawat. Naabot ang adlaw na paglupad namo padulong Dubai, nagsugod ng among pulba. Kay lockdown na daw ang Dubai. Pero gipugusmig palupad sa among agency. Nakalupad may pero pag-abot namo Dubai, gihold ming tanan na muramid kriminal, gikuyugan og mga military ng mga porosigante. Nagstay mi sa airport ug duwa ka adlaw dito pa lang sa airport. Purot na ang among pocket money. Kay perting mahala sa palitunon. May na lang gani kay na ang akuyab. Ato nga time nga todo support nako. Kuman duwa ka adlaw nagstay mi sa airport, gikuha mi sa among employer ug nagstay mi sa hotel. Pero gi-quarantine. Nagtuo nami nga okay na ang tanan. Pero hangtod nga nag-decide ang taga-immigration na kaming mga first-timer pabalikon kay tungod sa grabing kaso na scuba dito 2 times diri sa Pilipinas. Month of May, nakabalik mis Pilipinas nga safe pero walay bisag piso. I-cater mis agency na nag-stay mi sa Ilaha for 1 month, budkapin. Ilaha tanang gastos while waiting mis among papers padulong uli sa amo ang usag-usag ka lugar. Nagsigi mag-kumyo sa akong uyab, pero that time mura na siya og cold na ko. Og July na kauli ko Cebu, balik na pobre pastanan. Kilak-kilak tatago. Pero may well, sige kong kontak sa akong uyab. Natagsan na lang mag-reply. Mura kong buang, sige hunahuna. Kung unsay akong buhaton. I keep on praying nga unta, maoke ang tanan. Nga makabawi, putkos tanan. Pero naabot yun ang time na nideside ang akong uyab na makig-break na nako. At in down kayo kustanan. Pila ka months ko naglukluk sa balay, tulala perme. Dili ko katuo ng hitabo ko sa kuwa, nabiyaan ko sa akong giingatan ng relasyon. Hangtod nga nakarealize ko nga, kaya na ko gikontak, na ko siyag balik, pila ka weeks, nireply siya og nangayog sorry. Before ko mag-birthday, nagpasalamat ko sa iya sa tanan, masakripisyo niya. O siya po nagpasalamat. Pero ako nagtuo pa na magbalik ni. Pero after a month, before iyang birthday, February 16, wala na siya mag-contact na ako.
Until now, wala ko'y nahimo. Dito na ko na-realize ang come and go. May darating man sa'yo, pero di panghabang buhay. Kahit anong pilit mo, pag ayaw na sa'yo, kusa ka lang iwan na parang bula. Life is so painful, but it leads you to a strong person. Nagmamahal, Tonyo. Daghang salamat kanimo, letter sender, no? Grabe nga kaagi, no? Pero gitawag na ito ni all-in-one in one package. Problema sa pamilya, sa ginikanan, problema sa hinigugma, o problema sa career. So kini nga mga kaagi, mura og lisod yun. Sakit-sakit. Dili gid nato malikayan nga ma-depress ang usa ka tawo kung makaago ingon ani nga kaagi, no? Kay kung matud pa kita magmalig-on man gyud sa ato mga problema. Pero usahay kining problema nga makaingon kita nga sobra na, tama na, no? Murag dili na nato kaya usahay. Murag usahay makaingon kita nga give up na ko. Di na ako kaya. No? Kaya maayaw gani si letter sender, kusog siya o kanang fighting spirit. Ay kung dili pa, siguro amot lang ang uban nagkikog na. Diba? Kaya uban gani, gamay lang ang problema, mawadan rin o gana sa ilang kinabuhi. No? Pero ang atong letter sender, believe kayo ko ni mo, letter sender, kay wala jud ka mo give up despite sa imuhang mga kaagi, no? Ug ni mo pa, ibiyaan ka sa imong unang uyab, ay lagi long distance relationship. It doesn't work para ni mo. For the second time around, abi nimo na kita nakaog kanang forever. Pero mao lang gyapon, no? I give up gyapon siya. So kana murag sakit-sakit gyud. Ug dugangan pasad sa imuhang mga experience nga problema sa imong pamilya. Kumatod pa nimo sa imong amahan. Mao na nga ug sa imo pong experience unta nga pag trabaho sa abroad, no? Kana usahay mag-expect kita o punta nga maayo, maharuhay ang atong kahimtang, no? Excited kita kaayo. Kana excitement gani. Muna usahay maka-disappoint yun. Maka-disappoint yun ka na. Labi nga ma-overwhelm kayo ta. Yan, murag nagtuo ta o kanang muraog salig kayo ta, no? Ilabi na nga maabot ang time nga mularga na ka. So kana nga time it's full of excitement gid kaayo, labi na sa mga tao nga first timer gani, no? Kaya ko sa una first timer ko gani igawas pura di ko katulog. Excited ko nga maghunahuna, no? Nga unsa kay ha ang itsura, hindot pagkaha, no? Trabaho, dako-dako income, diba?
Pero ako nga pagkatao, di ko magpahibalo. Di ko magpahibalo kung unsay ako ang mga plano, no? Unya na ako magpahibalo kung naanag yun. Ako na makuptan. Kaya ako, di ko ganahan ma-disappoint. Kaya kung ma-disappoint man ko, at least, para sa akong kagalingon, wala ilang tao nga akong ma-disappoint. Sumo na nga akong nauna. Pero siyempre, wala to kabalo sa letter sender. Kada ko dug tayo sa disappointment, kaya naghandom na siya nga maka... Naana siya in the middle. Niabot na siya dito. Apan lagi sa mga panghitabuan nga pandemya, mao nga gipabalik na lang sila sa Pilipinas. Nga wala in tao. Wala in tayo, ano. Wala in dala. Bisag singkong duling. Kaya wala pa sila kasugod og trabaho. Pero sa unta man, mauman ka na, letter sender. Wala pa sa imuha ang swerte siguro. Prime sure time will come. Kaya balog kong writer ka nga pagkatao, prosigido ka magkatao, no? Maabot na ng panahon na ihatag sa imuha. So padayon lamang, ayaw ka bitter sa kinabuhi. Padayon sa pagpaningkamot, no? Okay, I'm sure nga moabot lang adlaw nga makakita ka og ginatawag nato og forever, no? Makita ni mong tao ang imong destiny sa imong kinabuhi. Bisan basin siguro wala pa karon dira, og basin naala dira sa imong palibot. Ayaw ka dismaya, ayaw punggi, ayaw ano, sana ka discourage, no? Open up your heart again. Pero kinahanglan makamat muna ka, no? Ayaw pud ihatag ang imong tanan sa tao, ang imuhang kaugalingon, no? Pagbilin pud og para sa imong kaugalingon. Ay kung atong ihatag tanan o wala na nahabilin sa tuwa, time nga may tabo nga kana mawala sa tuwa, no? Ang atong gihatagan, feeling nato devastated yun kaayo kita. Kaya wala na nahabilin sa atong kaugalingon. So muna usahay, magbilin kita para sa atong kaugalingon. Dili sayop, dili sala, o dili bate ang maghatag og importansya sa tao, pagigugma, pag-care.